sa akong broker. Yeah, sa unang kita pa lang na-capture na good ko. Nindot kag postura, limpyo kaayo tanaon nimo. Formal kag suot ko tukti e pirme. Murag ikaw ang pinakaklase sa tanang tao dire. Maglakaw ka kasi ikaayo. Murag tanang deal nimo dali ra maayo. Sa imong istorya klaro ug sigurado. Ambisyoso kaayo pero humble gihapon kaayo. Di lang kay gapo bright pag ka sa trabaho nimo makita gyud ang diskarte nimo ba. Ambot nga no pero naibog gyud ko sa imong estilo ug sa pagdala nimo. Ibog ko sa akong broker, di ko kapugong. Sa imong porma murag perpekto gyud tanawon. Sa imong suit ug sa imong barugan, nadani ko sa imong pagkatao. Dili lang sa panagway lang. Ibog ko sa akong broker, unsaon man sa matag adlaw nga makita di ka malipay gyud ko pirme. Decent client ra ko pero lain akong gibati. Murag gusto na ko mahimong parte sa imong kinabuhi. Yeah, sa office ikaw gyud ang standout. Maskin busy kaayo, compose gihapon ka throughout. Kung mag-present ka, klaro kaayo imong words. Murag tanan nimo giingon, word gyud paminawon. Di ka pa show off pero classic kaayo. Simple pero elegante ang dating nimo. Sa matag pirma sa kontrata makita ang imong kusog. Dili lang broker, murag leader sa matag higayon. Usahay maglibog ko, unsaon pagtago. Sa pagbati nga nagdako, matay aglaw nimo. Professional dapat pero lisupugnan. Kung kasing-kasing na ang maksugod ug laban. Ibog ko sa akong broker, di ko kapugong. Sa imong porma murag perpekto gyud tanawon. Sa imong suit ug sa imong barugan, nadani ko sa imong pagkatao. Dili lang sa panagway lang. Ibog ko sa akong broker, unsaon man sa matag adlaw nga makita di ka malipay gyud ko pirmi. Bisan kain ra ko pero lain akong gibati. Murag gusto na ko mahimong parte sa imong kinabuhi. Yeah, kabalo ko nga dagad lang gyud ko magpuyo. Sa linya nga klaro dili magpasobra sa tinuod. Pero kung kahigayonan mo abot sa ako, basin mo sulay ko, ipakita akong pagbati para nimo. Ibog ko sa akong broker, klaro na kaayo. Dili na ni matago, bisan nun saon ako. Kung usa ka adlaw, imo kong tagdon. Basin dito magsugod ang among istoryahon. Sa imong kotutiye, ug sa imong estilo, nakita na ko ang usa ka tawo nga tinuod ug lig-on. Bisan pa ug hangtod ra ko sa layo, magpabiling gihapon ang akong pag-ibog nimo.